Okay, maayong adlaw sa inyong tanan mga kaigsuonan. No? Maayong buntag. So, doon ako'y gamay mensahe para sa imo kung nagtanaw ka nini nga video karon. May tungod ni kaigsuonan sa unsayo angay natong buhaton para dili ta malayo sa Dios. So doon na lay tulo ka punto nga akong ihatag kaninyo mga kaigsuonan, no? Mubo lang gid kay ni nga video. Una, pag-ampo kanunay diya sa Ginoo. Sa dihang kanunay ka mag-ampo sa Ginoo, adlaw-adlaw, oras, matag higayon. So duol gid ka kanunay sa Ginoo. Dili gid ka malayo sa Ginoo. Okay, ikaduha. Simbaha kanunay ang Ginoo. Sa dihang kanunay ka magasimba sa Ginoo, sigurado gyud nga dili ka malayo diha sa Ginoo. Og ikatulo, likayi ang mga butang nga makapahilayo kanimo para dili ka malayo diha sa Ginoo. Katong mga dili mga mayong butang maoy distansyahi. Okay, so daghang salamat. Ana lang. God bless you tanan. Bye bye.